Dako na ang paglambo sa industriya sa lubi dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental ug dili kalimod nga nahitabo lamang kini ubos sa administrasyon ni Governor Bambi Imano nga giatiman ug gihatagan og igong pagtagad pinaagi sa mga programa sa buhatan sa Provincial Agriculture Office Conpagro. Usa sa gikahinaman karong panahona nga duol na gayud ang katumanan mao ang gitakdang pagbukas ug pagsugod sa well-equipped nga planta sa lubi nga nahimutang sa lungsod sa Claveria sulod mismo sa Misamis Oriental Provincial Agriculture Development Complex kun Mopadsi. Matod ni Board Member Frederico, chairman sa Komitiba sa Agrikultura, atol sa live interview ni ini sa usa ka programa sa radyo nga magsilbing pinakauna ang lalawigan nga dunay multi-million income generating nga planta sa lubi sulod sa nasod sa Pilipinas. Dugang niini nga ang gamitong mga makina pulos lamang assembled ug walay gikan sa gawas sa nasod nga nagpasabot lamang nga mas dali kini gamiton ug dali ra mapulihan sa mga piyesa kun spare parts panahon nga kung dunay makitang dysfunction. Gibatbat sab ni board member ko may tungod sa kitaon o bahina sa umalabot ngadto sa mga coconut farmers ug tanang mopaluyo niining katukuran sa proyekto gumikan sa pagproseso sa mga parte sa lubi nga moabot sa planta. Ato lang yung agiton ang atong mga kaigsunan nga kung magpadayon gini nga programa dapat ato gyung pilion ang mga magdumala nga aduna gyoy gugma sa mga farmers. Gipaabot sab sa pagro nga moabot 15 ka produkto ang mahimo gikan sa nagkalain-laing parte sa lubi ug siguradong tanan nga mga lungsod sa lalawigan makabenepisyo ug makanegosyo niini. Labi na ang Misamis Oriental abunda na niining punuan nga gitawag og Tree of Life. Dugang ni board member ko nga andam na usab ang mga presyo sa mga umaabot nga produkto kung asa ang mga komprador naghulat na og nagsiguro nga mapalit mahali na mga produkto sa lubi nga garbo sa tibuok lalawigan. Ning dakong oportunidad sa kalambuan sa industriya sa lubi dinhi sa lalawigan. Hugot ang pag-awhag sa kagamahan ng probinsya sa mga Misamisnon nga mulambigit niini tungod kay nagtuo si Governor Bambi nga mulambo gayud ang matag usa kung magtinabanga, magsinabtana ug muduyog sa pagplano. Kauban si Boyax Bagyan sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor My Guy. Alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.